ang Ginoong uban sa mga bagong awit. Ang kalipay tayo singgit, ang Ginoo labing hingpit. Daig ang Ginoo uban sa mga instrumento. Ang kalipay tayo sayaw o ulang adlaw. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maana usab kaning. Karon mao ang unang Biyernes sa bulan sa Nobyembre. Ato na sang pasidunggan ang balaan na kasing-kasing sa atong Ginoo, Sacred Heart of Jesus. Niya karon sang gabi na asad tay Alliance of Two Hearts Vigil din sa atong parokya. Atong himuon kini tungod kay nasayod kita nga ang pagpakigsuod ngadto ni Maria ug ni Hesus sa pagdebosyon sa ilang mga balaan mahal nga kasing-kasing makahatag og dakong grasya alang sa kalibutan ug alang kanato. Busayampo nato nga maliwat unta ang mga kasing-kasing sa atong mga leader sa nasod ngadto sa kasing-kasing ni Hesus ug ni Maria. Labi na gyud ning nanagubat ron nga mga leaders nga mabutangan untag gugma ang ilang mga kasing-kasing dili kasuko, kalagot o kabangis. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nahigugma nato dinhi pinaagis pagsigig palit og slots nga unta hatagan sila sa Ginoo sa tinuod nga kalipay ug kabalaan sa ilang mga kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita gamhanan ug walay katapusang Dios, lig-una ang among pagtuo, paglaom ug paghigugma. Himoa nga buhaton unta namo sa mahigugmaong mga kasing-kasing ang tanan nga imong gipangayo kanamo ug paambita kami sa kinabuhi nga imong gisaad kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Matuod ang giingon ko nga iya ako ni Kristo ug wala ako mamakak. Ang akong konsensya nga gilamdagan sa Espiritu Santo mao'y akong saksi nga wala ako magbakak. Gibati ko ang hilabihang kasubo ug kaguol nga walay hunong alang sa akong isig ka Hudeo nga mga kabanay ug mga kadugo ko. Tungod kanila
palabihon ko nga tungluhon ako sa Dios ug mahimulag kang Kristo. Sila mao ang piniling katawhan sa Dios. Gisagop sila ingon nga mga anak sa Dios ug gipaambit sa iyang himaya. Ug naghimo siyag mga kasabutan uban kanila ug gihatagan sila sa balaod. Ila ang motuod nga pagsimba ug makadawat sila sa mga saad sa Dios. Kaliwat sila sa mga patriarka ug sa ilang kaliwatan na tao si Kristo, ang Dios nga labaw sa tanan, daygon unta hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Dayga ang Ginoo, Jerusalem. Dayga ang Ginoo, Jerusalem. Dayga ang Ginoo, Jerusalem. Dayga ang imong Dios, O Sion. Kay iyang gilig-on ang mga trangka sa imong ganghaan. Iyang gipanalanginan ang imong mga anak, sulod kanimo. Dayga ang Ginoo, Jerusalem. Gitugot niya ang kalinaw sulod sa imong mga utlanan. Gibuhong ikaw niya sa labing maayong trigo. Gipadala niya ang iyang sugo ngadto sa yuta. Makusog ang pagdagan sa iyang pulong. Dayga ang Ginoo, Jerusalem. Iyang gisangyaw ang iyang pulong ngadto kang Hakob. Ang iyang mga balaod ug mga gimbutan ngadto kang Israel. Wala siya maghimo sa ingon sa laing nasod. Wala niya ipahibalo ang iyang mga kasuguan ngadto kanila. Alleluia. Dayga ang Ginoo, Jerusalem.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasag kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayahon ikaw. Usa ni ana kaadlawng igpapahulay miadto si Jesus sa balay sa usa sa mga inilang Pariseo aron mukaon og ang mga tao naniid pag-ayo kaniya. Unya dihay tao kansang mga bitiis og mga bukton ng hupong nga miduol kang Hesus. Nangutana si Jesus sa mga magtutudlo sa balaod og sa mga Pariseo, gitugot ba sa atong balaod ang pag-ayog masakiton sa adlawng igpapahulay? Apan wala sila mutubag. Unya gigunitan o giayo ni Jesus ang tao o gipalakaw. Unya miingon siya kanila, kung usa kaninyo may anak o may baka nga mahulog sa atabay sa adlawng igpapahulay, dili ba ninyo kuhaon kini ni ana gayong adlawa? Apan wala sila makatubag kaniya bahin niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa, si San Pablo nga kanhi manglulutos sa nagsunod ni Kristo o iya pagani yung gipapatay ang uban, naghisgot siya nga ningon siya, mas para kuno niya mas maayo pag kay tungod siyang kasubo para sa mga Hudiyo, ningon siya, tungod kanila palabihon ko nga tungluhon ako sa Dios ug mahimulag kang Kristo. Ang pasabot ni San Pablo, tungod siyang kaluoy sa iyang mga kaliwatan nga mga Hudiyo nga maogyoy gipakatawhan ni Kristo ug kaliwat gyud ni Kristo nga mao ang atong Mesiyas, gusto si San Pablo nga tungluhon na lang siya ug siya mo'y silutan sa Ginoo tungod sa ilang pagsalikway ni Kristo. Si San Pablo nga nagsalikway ni Kristo sa sinugdanan, nakaamgo nga si Kristo gidi ay ang manluluwas. Lingi ako nung na imong tupad ing na si Kristo ba'y manluluwas nimo? Mutana ing na kunwa kay bugas, si Kristo ba'y imong mahuna-huna o ang tigpautang og bugas? Kung magtanaw ka sa imong estudyante nga di na gid nimo magastuhan sa college, maghuna-huna ba ka ni Kristo? Oh, muari dayon kas pare. Ana, ang kalibutan karon wa na magtan-aw sad ni Kristo nga manluluwas. Ang gitan-aw ron sa kalibutan ang kwarta ug ang armas maoy manluluwas. Mga kanadeng na nagubat karon, kwarta ug armas mao sad na ang gibuhat sa ato dinhing nasod, bisan gani panahon sa eleksyon, kwarta ug armas ang maglihok aron mudaog maluwas. Nay uban sa Hinoon nga Ginoo sad ang ilang gisandigan. Nya ngano man nga ang mga Hudiyo nga matud pang San Pablo naa ninyo ang kasabutan, naa ninyo ang propeta,
naa ninyo ang kaning pagtudlo sa sakto nga pagsimbas Ginoo, nganong ila manoong gisalikway si Kristo. Si Kristo maoy ilang gipaabot nga Mesiyas, pero pag abot na ni Kristo, wa na nila dawata. Kining atong giingon nga tubag diri sa Salmo nga dayga ang Ginoo Jerusalem, wa na gid sila modaig di Kristo, labi na gid ang mga Pariseo ug ang mga magtutudlo sa balaod. Og ngano man, hibaw mo kung say rason. Ay mo katog-katog diha, nahibaw mo kung say rason. Mo na liwat mo si Kristo diri, sige pangutana, wa gyud mo tingog ang mga Pariseo, kamo puparihasad mo. Di mo tingog og pangutanon. Ing na lang kung ing nasad nga nahibaw. Ana, nahibaw mo ay klaro. Ang rason nganong kita o katong mga Hudiyo dili makadawat ni Kristo tungod kay di man sad sila makadawat sa mga tao nga labing ubos, the least ones. Kana bang mga tao nga hugaw, masakiton, kriminal, gikas prisuhan, kawatan, drug addicts. Ana, kadawat mo ana dili. Sige, mudawat mo dili. Mga bakakon, mga libakira, mga tigdaog-daog, mga tulisan, mga rapists, mga child abusers. Kadawat mo ana dili. Moingon gani kang dili, automatic di sad ka kadawat ni Kristo. Kay ngano man niingon mas Kristo, unsay inyong buhaton ngadto sa labing ubos, maoy inyong gibuhat nga rin ako. Mao na siya. If you want to become the greatest, you must be the last and the servant of all. Kay mao man ay kinabuhi ni Kristo ug ni Maria. Gidawat ni Kristo ang mga dato, gidawat sa ni Kristo ang labing ubos, mga pobre. Gidawat ni Kristo ang mga buutan, gidawat sa ni Kristo ang mga buangon. Di ba? Ang mga buangon nagsigig atake niya, iyang gidawat. Ang mga buutan siging paminaw niya, iya sang gidawat. Ang mga buangon siging kulata niya. Ang mga buutan sige sang hilak gatanaw nga gikulata siya. Iyang gidawat ang tanan, wa gireklamo. Di ba? Ang mga kriminal mipatay niya. Doon na say kriminal miampo niya. Iya gyapon gidawat, wa gid siya reklamo. Ana. Ngilinga imong tupad nga mudawat kag ex-convict. Ikaw na ba? Ing na ba? Nawa. Nya kusog itang moampos Ginoo ilikay in taon kus kadautan. Ginoo ilikay in taon mis kadautan. Yung Ginoo aron malikay kas kadautan, higugmaa ang mga dautan. Mao na. Aron sa atong paghigugmas mga dautan, matakdan sila sa atong kabuutan. Di mahimo na silang buutan. Di man pwede nga magsige lang kayo magika Ginoo, mao bitanang sige tag sunod anang mga kusog kayong mo healing, kusog kayo mo deliverance, kusog kayo ka ng mga exorcist, maayo man na. Pero kana na lang sa imong gukoron, nya ingnon dahin ka pag bindisyon dihag asin, pag bindisyon dihag tubig, nya isablig na sa imong balay. Kung kana na lang sa imong gukoron, sikag daan ng binaldi nga asin, siging daan ng ginalon nga tubig, siging anak kay malikay yukos mga peligro, buangon ka. Di ba? Instrumento rana, pero dili na maoy tan-aon sa pagbuntog ni Hesus sa mga makasasala, sa pagbuntog ni Maria sa mga makasasala, wa siya magdag asin og tubig. Kadtong naglansang niya sa cross, gisabligan bago to ni Hesus og asin og tubig.
Wa ang iyang gihatag gugma, pasaylo o pag-antos hangtod sa kamatayon, ang pagpaagas sa iyang dugo. Nabtay mo ingon ako diri, pabindisyog asin ni siya pader, ako ning pabindisyonan kay para ako ning i-stablik dito sa akong kwarto kay daghan kay kong kahibudngan, maglisod kog tuog. Nako niya wa na gibaligyang asin. Bahas na sa atong bindisyonan. Ingon ko nga ayaw ana. Sakto man na siya. Pero ayaw diha ka-attach. Ayaw ka-attach ana. Sa uban ingon ako pader, gusto gyud ko magpa-deliverance pero layo man kay kustanan, layo man kay Father Darwin, layo man kayo mga exorcist. Unsaon man ni nako di naman ko katog. Ako sang giingnan ay nalag katog. Siya niya, kung di na ko matog, mamatay ko pa din ako, kamatay lang. Ano man di ay, muadto kas mga exorcist, muadto kas mga tig-deliverance, din agi di ay ka mamatay. Siya kalain sa di mo pa din, lahi yung kanila, ikaw imog yung kong patyo, nako ka na, mo na sakto. Kaya ang kahadlok sa kamatayon, maunay unang timaan nga ang yawa naghari sa imong kasing-kasing. Ug nganong di man ta modawat sa labing ubos, labi na ng mga criminals, hadlok tang mamatay, hadlok tang kawatan, hadlok tang daog-daogon, hadlok tang bugal-bugalan. Si Kristo niingon, bulahan kamo nga gilutos, bulahan kamong gibugal-bugalan, bulahan kamong gipatay, paglipay kamo og pagsadya. Di ba naman na sa 8 Beatitudes? Mo man ay katapusan? 8 Beatitudes ba? Matthew chapter 5. Nya perti mo na itong likay mo nang kuha ng mga asin, mga lana, mga panapton, halapahi diri, halabugkos, giyuskuhan, sawit, anang uban pa diya. Di man na siya sayop, pero maatats na kaana, gitawag na nasad siya og fanaticism. Fanatic na ka. Di na na faith. Kay imo na nang gihimong anting-anting nga magiko nako pagwagtang ang mga kadautan sa kong kinabuhi pinaagi niini padir pandungi ko sa imong kamot nako ngano man na ako'y cancer nako maintag ma stage 4. Uy simba ko padir simba ko nako to ana labaw panas cancer ang imong kahadlok kanang imong kahadlok labaw panas cancer mao na dayga ang Ginoo Jerusalem ang makadaig ras Ginoo ang kanang way kahadlok ngano man the Lord is my shepherd ang sa maingon there is nothing I shall want bisag maglakat ako sa walog nga mangitngit wala ako'y gikahadlukan nga dautan kay anaa ka man sa akong kiliran di ba Psalm 93 mo na gisulti bisan pagpalibutan ko sa akong mga kaaway, imo kong hikyaran og lamisa, og imo kong pakanon, taliwala sa akong mga kaaway, ganahan mo mukaon ang imong mga kaaway gadag pusil. Gana? Ha? Adto ka sa Israel karon, adto ka sa Gaza, siging binumbahay, ganahan pa ka maglutog humba. Nya kaon na kag maayo kalami sige buto-buto da sige anab galibot imong kay ganahan pa ka mo kaon basaha ang kinabuhi sa mga martyrs sa dihang gitorture sila nagsigi sila daig sa Ginoo nagsigig pasalamat sa Ginoo bisan ang ato mismong unang santo si San Lorenzo Ruiz sa dihang gitorture siya niingon pagid siya bisag tagaan pa kog 1,000 ka kinabuhi balik-balikon ako sa paghalad sa Ginoo niining paagiha nawa ang iyang kahadlok nga naman andam siyang muhigugma sa iyang mga kaaway kana bitang niingon si Kristo higugmaa ang inyong mga kaaway love your enemies kanang enemies mao na ang mga least ones ay gipost karon sa among group chat sa usas akong kaubang pari nga dito sa laing nasod sa Amerika na ana dito'y obispo nga 10% kuno sa iyang mga parokya iya nang i-close
or iyan ang emerge na lang nga naman wa na'y mga pari. Nga ningon ang mga pari di na matabang kay wa na say manimba. Kami mo'y muabli sa simbahan, kami na san mo'y mumisa, kami ra say tambong sa misa, wa na'y musod sa simbahan. Amo na lang ning isira. Nga akong gibasa ang pipila sa mga comments na ini-comment dito, nganong mahadlok man mong mumisa, guway mo tambong, padayon lang mong misa, nya pag binuutan mo, higugmaan ninyo ang mga kabos, higugmaan ninyo ang labing ubos. Unya, pag fasting mo, pag abstinence mong mga pari, ay mo pagsigig pangwarta, ayaw mo pagtago diya sa inyong kwarto, ngadto mo sa mga taong nanginhanglan, tabangi sila, nya pag misa mong maayo, and I will assure you, magpunsisok ng tao diha pagsod sa imong simbahan. Ayaw mong kahadlok mga pari, kamong mga obispo. Naku, kinsa kaning tawhana? Mas pari pa siyang manulti kaysa mga pari nga mahadlok nagwa na mo simba. Ako bitaw din kuyawan man kog mag-uwan kay tulo na lang kabuk mo simba, naku kani alkansi kita ni. Ana, pero akong giusab ang akong paradigm, ningon ko ang akong pagmisa nakahatag ni kaayuhan sa tanan nga wa mo simba karon, mao ni ako ning padayonon. Mubalik man sag simba. Kana sang mamaligi akong slot, sige yung tagbaligi ang slot, nya igtan-aw nako way halin, moingon dayon ko, hadlok ba ako? Iyay, unsaon ka nirong project? Padayon og baligya, mahalinan man sad. Ayaw kahadlok kay Ginoo mo itong kuyog. Kanang kahadlok mao nay iya siyawa. O kung sa may buhaton siyawa og mahadlok na ta, iyang isira ang atong pagtuo. Ang pagtuo mo gigamit sa mga misyonero nga moadtos mga lugar nga wa pagyoy Katoliko. Nya nidaghan ang Katoliko sama din sa Pilipinas, sama nga sa mga laing countries, Africa ug uban pa, China, Japan, nangamatay ang uban. Sa pag-adto dito, wap ato'y manimba, karong daghan ang mosimba. Pasabot, dili ang pagsira sa simbahan, maoy atong buhaton, tungod kay wa na'y mosimba. Unsa man, ang pari, maoy magsigig simba, maoy magsigig antos, ug mo suroy ngadtos mga balay, nga di nagana, o mga katawhan, nga di naganahan mosimba, aron maka-feel sila nga naa pa di ay spark of faith. Matud pa ni Kristo, ayaw palunga ang nagkaaw nga suga. Palungon man hinoon. Parehas ninyo kamong uban din nanagan mo og politika, napildi mo. Unya, ma-discourage na kag-serve sa barangay. Kay tungod napildi ka, ayaw. The more hinoon nga magsige kag serve, nga naman ipakita nako nga dili ang inyong pag-elect nako maoy tuburan sa akong paghigugma ninyo, kung dili daan na ning akong gugma nga naa para ninyo. Inyo kung dawaton og dili isip official sa barangay, di na makapausab sa akong pag-alagad ninyo. Di ba? Nothing gonna change my love for you. Muingon man ang uban, sabay layo ko buangon ka, yawa ka. Di ba? Nahiling nga imong tupad daog imong kandidato. Nga mo yung ganit, pildi. Ayaw lang ka-discourage, pildi ka sa butar, daog ka trabaho. Na siya. Mas nindot baya tan-aon ang napildi nga kusog mo trabaho kaysa midaog na nagpatayhad-tayhad lang diha sa opisina way nahimo. Di ba? O na ato ning buhaton ang gitawag og pagtuos Ginoo. Nya unsa may pagtuos Ginoo, unaha gyud wagtang ang kahadlok. Na ay asawa mo ingon ako, pader di na gid matabang ang akong bana, sukad sa unang adlaw sa among kasal hangtod karon pulos ka sakit ang gihatag. Migrabe na gyud pader kay nanakod na sa among mga anak ang kagubot, kay ang among anak na dagko na naglibog na kinsay sundo namong duha. Mao na pader, ako na lang gining hunongo ning kami niyo na hapit na mo 40 ka tuig. Naku ha?
Hapit na kamo 40 ka tuig, imo na nung hunongon. Ni siya di na matabang padir, ni grabe na. Nako, basig ika mo ini grabe, dili ang imong bana. Ikay ni grabe, ang imong saban, ang imong pagka-selfish, ang imong pagmahal sa imong kaugalingon, ni grabe na. Mao nang di nakaganahan nga way magmahal nimo. Ang gustos Ginoo selfless. Kanang dili na ka maghuna-huna sa imong kaugalingon, ihatag ang tanan ngadto sa imong bana. Hasta na nang imong lawas nga iyang kulatahon, ipakulata. Kanang imong kwarta nga iyang iwaldas, ipawaldas. Kay bulahan kamong mga kabos. Kanang imong mga anak nga ni kontra nimo ang uban, dawata. Kung ila kang ludan o patid-patiran, dawata. Hilak dahil siya, di madapa din ako, iyawanon ka. Pagkataon-taoran na naman, yawa dahil ko ani pa din ako, ang imong bana, padong na sa impyerno. Ang imong anak, padong sa impyerno. Karon kay naglagot naman ka, magkuyog mong tanan. Di ko gusto mato ko sa impyerno. Maubitang mubuwag ko, kaya di ko gusto mato sa impyerno. Ay mo nang buwagan, ma-impyerno na no ka. May pag-imo ng higugmaon, kay malangit pa ka. Nag-anam-anam sa sige na mong istorya, nag-anam og kasayag ang iyang naong. Hala pader, no mauday na, nindot baya pader, nindot. Ako niya, ako ng pamalandungan. Ako, sige, ambot kag buhi, pabaturon siya. Okay ba? Wanam saan mo balik. Na. Okay, lingi ay mong tupad. Yung nasugod karon, di na ta mahadlok mo palit og slot. Yung na ba? Yung tupad ba? Salamat kayo ha sa namalit og slots. Sa atong holy pads, ang atong halin niabot na as of yesterday og 93,885 ka slots. Pagpa 6,150 na lang. Karon na lang ning November 7 kotob. Si Arog din ni mahurot. 6,000 na lang. Anong mura ba mong gikuyawan? Ang dinhis atong parokya 64,038 ang atong halin nya dito sa ACCRs ang komisyon gyud sa mga charismatic nga mo'y nagdumala niini nahalinan sa sila dito 29,847 as of yesterday. So gitotal ang tanan 93,885. Kanindot ani kinsa man ni silang mga tawhana. Ang uban nato wa kaila, ako wa sad ko kaila, pero wa sila mahadlok nga muluwat mubuhi sa ilang mga kwarta para sa simbahan, para sa nanginahanglan. Wa sad sila mahadlok, iwaldas niya ning padersiano, iwaldas ra unya ni nila, pero ang ilang gihuna-huna muhatag ko tungod kay naay panginahanglan. Kita kusog man kita mo analyze, sa sige natong analyze, mahadlok na lang noon ta. Sa sige na tong analyze, mo back out na lang noon ta. Ayaw analyze tuuhi nga kung naa dihay panginahanglan, hatagi sa imong gugma, hatagi sa imong pagtuo o paglaom o mabuhi na. Nang nindot kaayo nga dinis atong parokya, nasa day ko'y update nga arang-arang ang atong DSAP 76 na ka slots sa gipledge nga ato nang nadawat actual cash, 19 na lang ka slots nga pledge wala pa nato madawat nya napagihapoy 45 ka slots nga open available. Di ba? Kanindot ana nya unsa man ni siya sign nga dunay mga taong naipagtuo makapabuhi ni. Yes, mugamit ta sa mga instrumento sa pagtuo sama ng pagrosaryo, kanang exorcism, deliverance, unsa pa na diha gamiton anato, pero dili na gamiton out of fear, gamiton na out of faith. Nga kun wa may murag epekto kay naa gihapon ang kasakit sama ni Hesus nga sa sige niyang higugma, siging tabang sa mga kabos, ang bugti hinoon gilansang siya sa cross, kinahanglang andam sa taana. Mao nay gitawag og
total package of faith. Kanibitang akong sigig tudlo dinhi, ampo, alagad, antos. Mao na siya'y total package of faith. Magampo ta, niya mo alagad sa ta, niya kung way epekto nga positive, mo antos ta. Niya balik na sad, ampo, alagad, antos. Kaya naman gina sila. Ang uban gud nato, magampo nga wa nay pag-antos. Dili oy, magampo ta nga makapadayon ta pagsunod ni Kristo bisan pag naay mga pag-antos. Gani ang nindot gyud malipay tag naay pag-antos kay makapadlig-on, makapalawom na sa atong pagka-Diosnon. Sige, manindog na ta katong gustong muantos. Mga igsoon, magampo kita sa Dios nga atong amahan nga mihatag kanato sa tanang butang danang grasya ug moingon kita, amahan dungga kami. Amahan dungga kami. Nga ang mga kasuguan isipon sa mga Kristiyanos nga ganghaan ngadto sa kagawasan gikan sa sala ug sa dautan, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga dili gayud nato himuon ang balaod nga labaw sa tao. Hinuon bansayon pag-una ang dakong sugo sa pagkigugmaay sa usag-usa, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga maangko nato ang matuod nga diwa sa pagkigugma diha sa atong pagtagad sa mga kabos ug sa mga dinaog-daog ug pangitaon nato si Kristo diha kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang mga masakiton ug sila nga anaa sa tambalanan maalim sa ilang mga balatian, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamungot isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang mga nangamatay mopahulay na didto sa langit nung gingharian uban sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Makagagahom nga Dios dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay ikan sa imong kamang ihatagon, nadawat na mo kining among gihalan, ang panugbilong aabot sa yuta, o ginama sa kamot sa mga tao, mahimo silang kalanot sa kalagalang kanamo. Daigon ang Diyos, daigon
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, Ginoo namo nga gamhanan, dawata ang mga gasa nga among gihalad ug itugot nga kining among pag-alagad maghatag kanimo og himaya, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy, busa matarong ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, og nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing, ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Dahigon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhatag kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy,
dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ani ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Amahanam gana sa mga namin, pagday ko ng imong ngalan, wabot ka na mo imong harian, magtuman ang imong pagod, hindi sa yuta, mayon sa ang kalanod ng sa mataganaw, ihatag ka na mo karong adlaw, upasay luha kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagamasaylo sa mga nakasala ka namo, o dili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Iluluwa-luwasan kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. kay mo mananging harian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Maana ang usab kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete.
Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. He is my friend, a man and yet a God. He is my friend, a servant yet a king, who stays with me every moment of my days, who's lamp a light to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. Jesus, my friend. Jesus, my friend. Magampo kita. O Ginoo, hingpita din hikanamo ang gugma nga among naambita na ining sakramento o himua nga kining among pagsaulog sa misa magmabungahon dinhi sa among kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Diyos nung gahom, divine power. Nya mulihok rani kung atong wagtangon ang atong kahadlok sa paghigugma sa labing ubos. Salamat sa nahigugma nato dinhi og nagpaambit sa ilang mga grasya sa atong holy pads. Nakadawat na tag 93,885 nga slots, na apay 6,115 ka slots nga available hangtod rani karong November 7. Ang atong sitiyo do na natay halinsad na 5,627, na apay 34,373 slots nga available tag 100 pesos per slot. Nya ang atong DSAP na apay 45 slots nga available, investment slot money 500,000 pesos per slot, o niya na ay 25% per annum nga interest rate. Kining tanan atong gibuhat tungod og alang sa atong gugma sa labing ubos, gugma sa simbahan. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maana usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Ang mahal mo nga panalangin amo na karon, nahiusa